Hello mga kabayaners, ani ano po kita karon magpadagat ta budta o kanindot sa atong palibot sa atong dagat kanindot kayong panahon. So di magdugay ani ano po kita kay magtampisa na po kita samtang naghulat ang uban kay giasikaso pa ang mga atong para paniudto. O karon sa Idol Willie nagbuga siya og kahoy para isugnod og samtang nagsige sila sugnod naghulat sila sa among gipasol. Og karon naghinay pamasol hangtod nga niabot ang panahon nga wa gid kami kuha tungod sa kainit sa panahon bati mi kapul umingita lang naglaing isda aron ang masugba. So karon naghinahinay na nagsugba kalami kay mga kabayaners o naghinahinay pag sugba sa Idol Willie hangtod nga miabot ang nangka nga lami kaayo pikas-pikas sa pramong kanon. Unya naghinahinay na pagiding uban og andam ang kanon para sa paniudto. Og karon matong kita sa Idol Shin nag-smile kay excited na sa mukaon. So nagkinan-anay na wala madugay kay nahuman og hikay ang sinugba himo nagsasawan hangtod nga nangabusog ning tanan muna mga kabayaners. Daghang salamat sa inyong pagbisita paglanda sa mga video.